Mateo 16:18. Ang Katoliko daw mo iki tuko diha. Pangutana. Apil ba? Apil ba ang Katoliko diha? Dili ngon naman baka tukuron ko ang akong iglesia. Kang Kristo ra na, wa kay labot. Okay. Ang St. Matthew chapter 16 verse 18 mo ginang simbahang Katoliko. Nga naman, ingon pa ni Kristo, thou art Peter and upon this rock I will. Ang term nga gitawag og will, usa kana ka strong determination nga nagapunting sa speaker na kung diin ni anang panahon na iyang gitukod ang usa ka society or ang usa ka entity nga maunang gitawag og simbahan. Kanang simbahan giskutan ingon pa niya, my church. Amino sa amigo. Kay interesado kay kamangutana niya pagka man dili ka interesado sa tubag di kita magkasinabot. Paminaw. So, ngano na ingon mako nga Katoliko na? Ngano man kinaisaad si Kristo eh. Ingon ni Kristo nga kanang my church sa St. Matthew chapter 16 verse 18 ingon niya et forte inferinon prevalibon adversus iam. Bisan ang ganghaan sa impierno dili makabuntog. So kanang my church nga giskutan ni Kristo pag-abot sa gitawag og saad ni Kristo, di mabungkag, di mawala, supot ipasabot, existido ka ng simbahan na from the time of the foundation until now. So ang essence na as a Catholicity of time.